Arikas tunduga mga isgutanan karon nga buntaga mga kaigsunan ang mahitungod mahigala ining ceasefire agreement tali mahigala sa Iran o inguman mahigala sa US. Kaya atong tagag-pagtagad mga higala no. Kay kitang Pilipinas grabe tang naapektahan ani niining mao nga problema. Wala ta mahigala labot inimong gira pero nahimo tang collateral damage gumikan sa kamahal sa presyo sa mga produktong petrolyo. Straight to the Unya mo point. na itong ginaingon ang Pilipinas daghan kayong paukyab istorya. Kini day mga higalang excise tax. Excise tax o VAT. Wa pa matandog. Dugay kayo. Nakalihok pa, wa pa. Kana mga higalang nakalusot ng barko sa Strait of Hormuz, pulos mga higalan, istorya ba? Istorya pa. Pauli mga higalas, mga Pilipino. Paulian ng mga Pilipino nga na okay na ta. O kini. Tagaan to chance kining 2 weeks nga ceasefire, pahimuslan ang panahon. After ini mga higala, makapundot anong 2 weeks. Unsa may resulta after? Mas mayog doon ay resulta para klaro. Kaya nga nung maingon magunta mahigala nga dapat mo ipikto dayon. Dapat gani wa pa ipikto kaya nga nagipanghambog man ni BBM. Nga na tay reserve, walang problema, mayroon tayong reserve. Kabantay mo sa interview mahigala pag first week pa lang daan sa gira, taas na dayon ang mga presyo sa mga produktong petrolyo. Pero unsa may nitabong BBM, sa wala man okay ra, walay problema, okay ta, may mga reserve ta, unya na pa yung barko, padung pa man din sa ato, no? So, walay ko na. Og natay reserve, ganong paspas man kay naipikto dayon ang pagsaka. Og natay reserve, nakalusot naman ka ng barko gikan sa Hormuz, dili pa maapektaran unta ang presyo, maabot na kanang maong barko nga nakalusot na maghagikan sa Hormuz. Pulos sa gyud mga higala pa, ukya ba? Kay tinuuray lang mga kagilaan, o tinuuray lang ba? Unsa mang barkuhan nakalusot sa Pilipinas kunuhay? Be, gikan sa dito sa Persian Gulf nga nakalusot sa Strait of Hormuz. Unsang barkuha? Klaro ba lang? Naday nakalusot. Asa man napitanan ni Dunggo na maong barko? Naday refinery ang Pilipinas. O nakalusot mga linamang barko. Para klaro-klaro lang. Kaya muna man tagpulos sa mga higala, paukyab. Ulog-ulog. Muna klaro-klaro ang istorya mga sukitig paminaw. Straight to the point. Dapat wa pa mo ipikto tanan, pagsugod pa niya sa walay problema, murag wa pa katugpa mga sukitig paminaw. Kaya yung pagsugod pa lang daan sa gira, paspas ang pagsaka sa presyo sa lana. Ang sultis presidente wa man okay man murag wa sa kasuloy sa gasoline station. Sa bagay way makasuroy gini, no? Okay, namay daghang kwan pero way nakasulti niya. Ang iyang intel wa makasulti. Unsay nahitabo sa aktual nga, unsay nahitabo sa ground? Nya mga palaliton, interview bitaw sa gipakita ko na bitaw na kating interview hasta tun dito sa may isdaan. Na wala pa dili pa na makakwan. Natay reserve. Kung natay reserve wa pa tatamatandog hanto doon. Unya, ug natay reserve niya nakalusot naman ka ng barko sa Hormuz. Wa pa ta matandog, igo mabot ang barko sa Hormuz, magka-supply na. Di ta matandog. Imo man yung giingon. So pulo istorya. Unsa man barkuhan nakalusot kuno be? Aron nga dili mga higala, klaro-klaro lang ba nga mga Pilipino aray ulug-ulugan lang. Unsa barkuhan nakalusot? Asa man ang pantalan ni Dunggo ron? Naday refinery ang Pilipinas para ana. Be. Para klaro-klaro lang. Unsa barkuha ko kalyong? Unsa barkuha roble? 51 and a half days. Kerosene, we have 67 and a half days. Jet fuel, A1, jet fuel is 58 days. LPG is 29 days. So we are okay for that period of time. I assure everyone that we have sufficient... Okay, pause gamay ha. Pause gamay. We are okay for that period of time. We are okay. 50 days man ka. O 50 to 60 days. So, pa man kaabot ng gira na. Ano na unsa na kuyaig man tagmaayo, ha? Perting grabiha mga higalan pagka lukapan na to yun in town. Ay, Straight to the point. kani kong presyo sa kwan. Nya, we are okay. Nya na nga period of time. So nganong unsa man ni susiho ni og hain man ni dapit nagpatuyang lang ning ato mga gas stations di ay og pasaka ana naman katay reserve pa.
Nga okay pa anang maong mga adlaw? Okay pa anang maong mga anak nga period of time? Nya, kalusot naman ka atong barko, edi, wa na tayo nga kabalakan, na tayo reserve atong gigamit atong reserve, pero wala nga kabalakan kay barko nakalusot na. Nya, anong inani man kakusog ang pagsaka day? Siyalan man ning kalakiha, ha? Straight to the point. Muna akong punto, hantod ron, ang excise tax mga higala, daghantang istorya, oy. Daghang istorya, hantod ron, wapag yung tangtang. Dapat na nanilangan lang ano na may emergency na nga power ang presidente kaha. Dili langan-langanon kay ang katawhan mga higala, gaantos ining maong sitwasyon karon. Straight to the point. Excise tax pa lang na ha. Wa pa maka-decide sa excise tax pa lang. Wa pa maka-decide kung kanang 6 pesos matag litro mga higala nga naa buhis, naa sa krudo o 10 pesos nga naa sa gasolina tangtangon ba udi. Wa pa ka-decide. Di na nata maghisgot sa bat anong kalakiha day. Istorya na lang ning tanan, ha? Straight to the point. Kay nga to mga higala tangtangon na in the meantime nga niata sa krisis. Tangtangon mahigala ang excise tax o VAT, may na lang in taon ang mga tao mahigala maka-feel nga at least gaan-gaan gamay. Suswa man ay. Kana mga nagrally sa kadalanan mo na ilang panawagan mahigala pero mura nagpakabuta-bungo lang mahigala ang gobyerno ana. Straight to the point. At kumalikon ha March 3 at kumalikon tong kang BBM Sulti be. Mo man yang paukyab. Nga matod pa niya okay pa ta, ha? Natay reserve sufficient kuno. Sufficient sa mga sufficient nga nung pritima pag kada adlaw Martes murag na man ta sa misteryo sa kasakit. Daw atong balikan mahigala gamay bebe, atong balikan. Sure everyone that we have sufficient supply of oil. Okay, meron tayong stockpile that are approximately 50 to 60 days in terms of gasoline, in terms of fuel oil, and in terms of kerosene. So that is let me immediately allay the fears of everyone that our supply of oil-derived product oil products, oil-derived products. Unsa na ni si BBM? And Nabay gi supply og wa mo naman nagkayungit taning kalakiha. precise numbers. For our stockpiles are diesel, we have 50 and a half days. Fuel oil is 51 and a half days. Gasoline is 51 and a half days. Kerosene, we have 67 and a half days. Jet fuel, A1 jet fuel is 58 days. LPG is 29 days. So we are okay for that period of time. I assure everyone. I assure everyone. Okay. Ato ning tiwason unya taud-taod ba higala ha standby la sa kay murag napiki ta sa oras mga sugid tig paminaw. Og kining ceasefire mga higala nga labihan katalandogon og magampo ta mga higala nga unta makabuot ang win-win solution ani kay kitang mga nasod mga kagalaan nya way labot pero mga pobreng nasod nagsalig mahigala sa oil sa Middle East murag bidak pertigod ka kuya egg in town na to ron.